na sa balay. Maningil na sad ni. Wala ba jud ko ikabayan? Kini siyang duha di siya kapaabot ko kanus abayran. Muadto sa balay. Sa may di ko ani gyud. Ako sa day, kapilan ako nagbalik-balik diri. Wa jud ko tagaay saryo. Mura ra ba gwapo sa bidahor ba kagnaw? Ako, akong utang na diri nako. Patubuan na patubuin ako kay patubuan samot ni kabayad. Bantay lang gini tawhanan. Paningnon ko man jud na. Abong buang na siya, ug di na siya mobayad ron. Ato makakapadong sa ila. Ato ko sila maningil ko ay madahan. Sige na ko balik diri nya, boy, bayad. Ay ako di kasab-an nimo day. Magkakasa dito. Lab! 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 Unsa koy? Ngano koy? Si Imsay ug si Dambing padung to diri kay sus kay bawo ko maningil sa to sa utang na to. Unsa man tani lab mo mo koy kwarta diri. Nasa mo ta ko sa koy kwarta mao ganing nagdali ko balik diri kay padung na sila duha diri nya. Sus inigdaghana para kita tong utang lab inagpaningil ato nila moabot sa tong mga ubang maningilay sa man tira lab ang toy kwarta ani. Ay, unsa man tubuhaton lab? Sus. Unsa lab wala pa kay kwarta diri lab. Wala yung solusyon na nila. Maghikog ko lang. Wala ko sure na lab oy. Maghikog ko. Patuuhon na to sila. Nga na naghikog sa utang. Para maimpas yung utang na to tanan lang. Maghikog ko. Ito din mga supisi. Seryo, ano ni Bia kang kasaya? Ano man taw na si Saryo day? Seryo, nagikot siya tayo kita ganimig utang. Sus tungod sa utang. Oy tungod ra sa utang ano man taw nagikog-hikog ka oy. Sinuko ni mo, Seryo, kataga mo utang lamig, imong matilawan, ikalibutan na, kaya hikog man ka, oy! Sus, utang kayo. Saan ko na ite? Minaw ba? Oh, Saryo ba taas mo dila? Siyempre, namatay na na! Ilang taon ka Saryo eh ano naghikog man taon ka dong. Pwede ron sa nato nasabutan ng utang dong. Utang, pwede na yun sa butang, Seryo! Di yun na hikog, boy, solusyon! Sige lang day. Sila ka balaka day kay kanang ang utang ni Saryo. Ako na lang na ilimos niyo day. Ako na lang na ilimos niyo day. Ako to ilimos na lang ni Seryo. Sige day. Condolence na lang, day. Condolence na lang day ha. Seryo ka anugon. Unsa man nahita buha day sa? Ano ba si Seryo? Saryo te. Sus, kung ano man yung taon, oy! Unsa man tinasotsaw na hula ni mo Seryo nga naging hikubang ka? Sus, day, pilay utang ni Seryo ni mo, te. Kamay ra hinong 30 ra mo, day. Ayaw ka! Si Seryo lang kinikog! Ayaw ka, bulakan, ay kablakan. Di, kalma, ay kablakan. Ang katong utang ni Seryo, wala to. Papas na to. Ayaw di ma. Unya, ako na bahala sa iyang palungan. Salamat, te! Okay lang pa sa mga natutong samot, ha? Nagdibdib ba kay samot na dili na kapahuwi sa Seryo kay magregor na ang yang kalag, ha? Oo na to, ha? Oh, sige. Lab! Huy! Tuwa na sila! Oh, tuan na sila lab. Agoy! Okay na kayo, Lab. Sus, pagkabati, asa na mo mahilak, Lab? Uy! Yung taon! Sus! Murid sa imong hilak ko tigbak, Lab, bili ani hikog. Lab, impas na biya atong utang, Lab. Ni Ati Manilin, ni Ati Dambing, ug ni Ati Imsay, Lab. Agoy! Sus! Di halawa, Lab. Effective ka, Lab. Ignanti ka, Lab. Effective ka, ayo. Kamanilin, kadambing, o kako ano, Imsay. Wa na impas, Lab. Naog na diha, Lab. Ay, sa Lab. Unya ako naog kay. Naapa to si Albert, Lab. Kanang maningil pa to kay Pat nila kuha kung utang na ko ato pod. Ikaw pod. Si Albert, eh. Mana, hilak-hilak sa maayo diha kay aris ako diri, ha? Sige. Hilak. Ang yang utang nako day ako na lang to ilimos jud niya. Tagbutong ako. Oy, luod jud kayo. Tungod lang sa utang, magigikog siya. Ganun iya. Kamusta lang to na magigikog sa Seryo?
Bang, pag-abot na mo, naghikog naman taon to eh. Unsa man tan Luoy si kayo. Saryo? Oy, ihalon sa gisayangan ayong kinabuhi tungod lang sa utang. Gani, Nagiluya jud bata, sayang pwede kay ra man bata pa. unta. Sabot-sabutan ranggut. Mao lagi, sus madara man ta og sabot ug ngano walang sa gyud siya ning hangyo nato ka pwede ra mata siyang mohangyo nato. Sus paitan ning Saryo. Gisayangan lang yun niya iyang kinabuhi. Sa iya nga sahara ba na mahikog-hikog. Oy, sus Nagyudag sa'yo iyang asawa. mao lagi ako gani, ako na lang bitaw tong gi okay na nagipat, wag ta to ihang utang. Sige, hikog. Si Saryo. Seryo, naghikog? Oh, si Saryo Oo, lagi. seryo. Buang agod. Asa to siya? Ano to siya kinsa to? Kailan mo to? Wala. Wala to eh. Karat Kanan mo na. na. Seryo. Pre. Uy, pre. Si Cesar, pre, naghikog. Pagtarong na, pre. Paghikog lagi. Ano sana naghikog? Tay. Patay, pre. Patay yun. Patay. Sus. Pre, natay, pre. Di gini mahimo, pre. Mamatay siya, pre. Ano man, pre? Dato, isang utang ako, pre. Oy, sus. Patay na gani, pre. Ginahanam, pre. Bayaran dito niya, pre. Sus, pahitan. Naghikog patay gini. Sus, pre. Di mahimo, pre. Ang tulog ko na, pre. At tulog ko sa sila, pre. Dako, kaya utang ako, pre. Di ni mahimo. Kinahanam, bayaran ko niya. Patay ng tao, pre. Patay. Bisa magpatay na sa paninglon ako. Ah, gabi yan. Patay ng tao, mo po diyang paninglon? Aos man ako patay. Dako kay siyang utang ako. Timan ni dako kay utang. Sa buhay pa siya, sa jaran ako niya. Dapat bubayad siya. Patay ng tao, pre. Patay, tiwasan ako patay nun siya. Ayaw, pre. Ayaw, pre. Di ato na ko sila. Tiwasan ako, tanahon ako. Oh, mao man to. To si Albert ha? Dako kay utang ay Saryo to. Ang Albert sa ubos. Ya usab tag inga nga. Yang tapos nagpatay. Oh, papatay nga patay naman daan. Oh, gani. Ato ko mong sundang. Kitis na sa ta. O sige, ang batok sundang. Lagi kay si Jason na to kanina. Saryo! Saryo! Dili pwede mahikugi ko ka. Ay! Patay naman si Saryo ya. Ay, patay-patay! Di ko na patay-patay! Wa pa sa kabayan ako! Dako kay siyang utang ako! Oh, bitaw naghikog siya ya kay dagat siya Ay, sige, kunit-kunit na, pre! Saryo! Dapat magabayan ka na ako! Ya, ayaw to niya. Daplin eh! Ayaw to niya. Daplin! Ya, patay naman na siya ya. Naupatay na siya! Patibasa na ko niya, para mahimpas yung utang! Patibasa ko na niya! Ibuhi mo lagi ni! Kisan din, mabuhi na yung sundang yung taon! Ibutang, bilit kaya yung mga kulang! Ay, saba! Ay, kabalaka kay ikay akong bayaran! O, wala nga bang gasot na ikay dito! Saryo! Saryo! Buhay ba lagi ni? Di ba? Ha? Hindi mo kami gilad ha? Gilad ka? Gilad gini mo? Wala ko paminaw mo. Di pa balik kung San Pedro dre sa yuta kay para pabayaran akong utang. Di ba balik San Pedro? Subscribe na sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.